Kini atong kasayuran mahitungod again ha sa mga tawo nga gahagok kung matulog. Ayan, gikan kini kang Dr. Willie Ong. Matud pa niya, halos 50% sa mga tawo gahagok matulog. Ingon pa ang paghagok na mahitabo kuno na siya kung ang hangin nga ato ang ginaginhawa samtang kita natulog, na trap or naharangan ba sa ato ang tutunlan. So again ha, ang paghagok mahitabo na siya kung ang hangin nga atong ginaginhawa samtang kita natulog mabarahan sa ato ang tutunlan or lalamunan. Mao kana ang hinungdan kung nganong ga-vibrate ang imuhang tilaok or lalamunan sa Tagalog. Kung mag-vibrate, syempre adunay tingog. Mao na siya ang mahitabo kung maghagok ang usa ka tawo, mo vibrate tungod kay na trap ang hangin sa ato ang tutunlan